Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Ilang mga listeners, mag-upload na sad ko sa What's the Style drama o part 8 na ni mga listeners itong i-upload karon. O magbasa din ta sa atong mga comments katong last nga i-upload na to para masugdan din nato atong drama. Ang first comment na to si Barbie Casti. Thank you sir, more drama. Salamat sa imo diha Ma'am Barbie sa imong kanunay nga pag-comment nga ma-appeal pirmi na to sa akong pag-vlog. Daghang salamat sa imo diha ma'am. Si Ma'am Delsan 99, maayong hapon sir idol. Medyo busy gamay sa pag-prepare ng dinner. Aniya gapon ko padayon paminaw sa imong makalingaw nga drama. Salamat always, God bless you and family. Salamat pud sa imo diha ma'am sa imong pag-comment pirmi nga ma-appeal jud sa atong pag-vlog. Daghang salamat sa imong Ma'am Delsan 99 sa imong kanunay nga pagpaminaw o pagsuporta sa atong channel. Salamat jud kay sa imo diha ma'am. Si Lito Sarong, Dol, naminaw mi diri sa Bohol. May pagpaminaw diha Lito Sarong, taga Bohol. Si Lito Sarong, bago na itong commentors. Salamat diha sa imo diha sir Lito Sarong, imong pagpaminaw sa atong drama. Si Albert Ocular, nindot imong drama idol. Nindot gayod kayo. Bago sa natong komentor si Sir Albert Ocular. Salamat si Moda Sir Albert Ocular sa imong pagpaminaw o sa imong pag-comment. Salamat kayo. Si Excel Candy, nice drama idol. Salamat po si Moda Excel Candy. Si Lindsay Arnil, lingaw na pod mi idol. Nice kayo. Nice. Salamat si Moda pod dia Ma'am Lindsay Arnil. Si Luel Balandra, tulok heart na kang Luel Balandra. Salamat diha Sir Luel Balandra sa imong kanunay nga pagpaminaw. Daghang salamat Sir Luel Balandra. Si Sir Dads Vasquez, thanks may drama sa compilation sa What's the Style. God bless us all. Daghang jud salamat sa mga diya Sir Dads Vasquez sa imong kanunay nga pagpaminaw, ug labi na sa imong pag-comment nga ma-appeal jud nato sa atong pag-vlog. Salamat jud kay sa moda Sir Dads Vasquez. Si Jod Pustico, salamat idol. Salamat po sa mga Jod Pustico. Kaduang comment ni Jod Pustico, akong tito idol nagpalinog. Joker jud ni si Jod Pustico. Mga tunog sinners tanang ga-comment sa ato ug ato nang sugdan atong What's the Style part 8. Ariman Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the Style? Pagdumot Style, timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panutya, pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago niya ng dughan ng malibuto. Palami Style, ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Tagmawag ko. Lipayan ko. Kasilag Style! Ikasilagan ko ikaw! Magkalimtanay na lang ta! Dili na ko gusto magkita laki pag imo kanino! Lisod ng papalikod ang baha! Aygon sa bukid! What's the Style? Mga sugilanon na matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo, sinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? What's the Style? Ako si Budi. Ginaingon, bisag sa imong kabuutan ug kaayo sa tao, doon naging masuya ang traidor nimo. Mao kini nitabo sa akong kinabuhi nga dili gid ako mahimong may kalimtan. Pakarno! Oh, Mondo si Baytripon ang mugayad ni Miss Sarah ha? kay way problema, way Budi. Ikaw, asama ka? Ako mo drive sa inyong sakyan. Amping mo ha? Bay, Cardo? Dagan fancy Miss Sarah? Ayaw niya sa pasagdi nga makusiya. Doon na ba'y mabinuang sa fans? Way problema. Kopya. Ha, is Baytripon? Stand by to skilled in mo exit si Miss Sarah. Okay. Good. Good luck na to, bay. Dili kita magkumpiyansa. O dili kita magpakauaw sa pagsalig sa ni Miss Sarah sa atong pag-secure sa safety sa iyang talent.
Ricardo! Nagbabay na si Miss Sarah. Abtik mo doon ni by telephone ha. Di na namin doon, bay buddy. Okay, may hit mo, Sarah. Kadaw na may sakinan. Go, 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 go! Pandaron na kundaan sa kinan. Hindi na paingon sa si Ricardo o by telephone. Thank you, mga bay. Safety na si Miss Sarah. Thank you, Papa. Enjoy kay ko sa concert gabi eh. Di agad ko sa tubangan ag naka-shake hands ko ni Miss Sarah. Nakagakos pagkid ko niya, pa. Mauto ang happiest moment ako gabi eh. Thank you. Bisag mature na siya pero na-feel na ko nga buutan siya og nakarelate ko sa iyang gipangkanta kagabi eh. Anak Lisbeth, unsa ka nga akong kalipay. Imong bation kong... Hey, ganihara man kung nanawag ninyong duha. Sabihin niyo ang nabisihan, ha? Nag-thank you Mga lang una. ko ni Papa, Ma. About sa concert kagabi iba ni Miss Sarah. Concert din ni Sarah ang inyong gi-escortan kagabi, buddy. Mao di nga sa'yo sa buntag nag-ready ka na sa imong mga gamit. Og Tanan anak, mga awan ta, samtang wa pa mo man ulitan niya sa mama ni mo. Tana, Tana. naibaw ko, buddy. Siya paghihapon ang naas imong kasing-kasing. Ang siya kong saan ni mo. Nakita ko nga imong kalipay gabi samtang nag-concert ka, Sarah. Fernando. Next time, gusto may bawo. Kinsa ang mga martial staff na kuwaon sa imong manager. Bisag ko si... Wani mabuhat ni Budi na ako, Fernando. Pag ang karon si Budi paghihapon nagatagan ko sa akong kasing-kasing. Magsalos gid ko kay ako na ang imong asawa karon, Si Mama o Papa nag-away. Kinsa kay kisilusan ni Mama Alma. Naibaw ko, buddy. Siya paghihapon ang imong gihigop ba? Siya paghihapon! Kinsa may kipasapot ni Mama Alma. Ang cellphone ni Buddy. Ako na lang to bakon, Ben. Hello? Si Budi, please. Tingog ni Sarah. sino na nawag day? Dawat ang cellphone. Malipad ka kung mahibaw ka kung kinsay na nawag nimo. Hello, Magkita ta, please. Sarah? Hala, kadakang picture sa sling bag ni Papa Budi. Kung ako masayop, si Miss Sarah man ang iyang gigakwis. Fans day si Papa ni Miss Sarah. Liz? Ngano nagukay ka sa bag ni Buddy, ha? Mama Alma, tanawa o. Si Papa Budi o si Miss Sarah kining niya sa picture. O tanawa, ma. Kinsa ning bata nga gikugos nilang duha? Ikaw! Oh, ikaw ka na, Elizabeth. Dili ako ang tinuod ni mong inahat, si Sarah! I missed you so much. Sarah, unsa kini? Ngano, Magbalik ta, Budi. Magbalik ta. Sarah, may asawa na ko. Alam, di ka makigbalik ako. Libaya ko karon, Budi. Sarah! Happy? Happy kayo. Wa pa man day ni-retire ang imong junior. Baskog pa man kaayo. Retire ko taon. Unsa man? Usban tanong ka. Yaman, ha? Kasabot ko dahil. Di ay, ha? Gilong. Wa
may event ron, Alma. Hain man si Budi, Hatterphone. Sa akong nadunggan, murag magkita to sila ni Miss Sarah. Oh. Magmotel tong duha. Aw, fighter man to yung bana, Alma. Oh, unsa kining bag? Magbuwag ta. Alma, sorry. Ang kuno ko nakasa ko ni Magay. Sorry. Tinuod na. Nagkuyog mo ni Sarah. Oh, Alma, natintal ko. Wa ko makapugong, sorry. Budi, tinuod ka si Miss Sarah ang tinuod akong mama. Diin ka may baw, Elizabeth. Ko'y misulti niya, Budi. Naukaya niya ang imong baro na dagang pictures ninyo ni Sarah. Ug nagselos ko. Maong ako nila siyang isultihan ni Sarah ang tinuod niyang inahan. Sorry, Alma. Promise. Di na ko makikita pagbalik ni Sarah. Dili na kita. Sorry. Yun saon man ni pa kung gusto kong buga ko sa bukis ni Mama Sarah. Lisbeth, okay ako. Imo siyang inahan. Tugutan ko ka mo ni Bodi nga makikita niya, pero kanang uban ko ninyo. Deal? Sige, deal. Aron dili ka na magsilos. Nakikita ko kang Sarah sa katapusang higayon. O gipranggahan ako kini. Nga mao na katoy last tungod ko alang sa kalinaw sa among pupuyo ug magtiayon. Kay si Sarah tipik lamang kini sa akong kinabuhi. Pero si Alma mo'y tibuok sa akong kinabuhi. Balipayon og hapsay na ang among pupuyo karon ni Alma o ba ni Elizabeth nga among anak ni Sarah. Mga magkasama ang kaagi ni Budi hining tulumanon. What's the style? Malipayon og hapsay ang pagpuyo style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Lando. Ginaingon, buutan ko nga pagkabana. Apan tungod usahay sa kalisod, mapugusta sa pagpakasa aron lang makakaon og lami ang atong pamilya. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di gyud ako mahimong mahikalimtan. Ay, padoong naging kumukrahe pero ang akong kita saktor gitaon. Saktor ang iabang sa jeep, di pa siruan. Dunay sobra, gatos sa sagapin. Paikta. Hangyo na sa kuanin nila ni Sir Umam Ronda. Nga, muwang nasag ko bisan gamay, bisan 300 lang. Para makapalit kong bugas, sudan, inibuli na ako sa amo. Pita ba yun eh. Ginga mo biya sa pang-drive ron eh. Mobali na pud ka? Unta, sir. Gatos kapin naman nga akong sobra, sir. Saktor gini para pamugas ugma. Nasay adto alas ma'am nimo. Tuas among kwarto eh. Ito ang kwarto niya. Dili na kumadto niya kay sapot sa patong bayana. Wa pati ganang mutan-aw na ko. Uy, nag-away din mo, sir? Wa man. Kaya wa man ko makik-away niya. Wa ko mutubay siyang sapot. Oh. Sige. Ato dito sa may sala. Pabutan lang siya nga bugawas sa among kwarto. Sir. Unsa din inyong giawayan, sir? Kaya nasuko nga wa ako ka jirjir. Ha? Wala nga. Uy. Wa ako jirjir, wa na ako jirjir Ano siya. mo man sa nimo siya jirjira si ma'am, sir? Paslan. Kalami anak sira, unya di nimo jirjiron? Ambutan nilang do ambuting ako. Ambot. May nipiktan. Still na magjirjir na unta mi. Unya? Diyang ako nang ipasod. Uy, kalit. Unsa? Ma'am. Si Sir Danny mo, katagi? Kuan ma'am, kining ingon maguto siya ma'am nga tuwa ko no sa inyong kwarto ang inyong kwarta. Unya, gisapot mo kuno ka ma'am. Wala na lang siya moadto sa inyong kwarto ma'am. Imo mo kuno siyang giaway. Nisulti siya ni mo? Nga ko siyang giaway? Ha? Oo ma'am. Nisulti to siya na ko ma'am. Suko kuno kay kay dihang nagjerjer na mo. Kalit lang kuno tiko-ko niya. Uy, ayo ng tawhana. Ako gani ang niya maglagot? At tugid ko magpa-jerjers lain ba? Ikaw noon ma'am. Kung mangabit ka, daghan pang laki nga magdaggan ni mo kay lami pang kay katanawon mo
Ako pa'y nabana ni mo, ma'am. Ay, kada oras yun ka, birahan. Kay lami man kay ka. Lando. Ma'am? Mo na. Ang ako ganing asawa, ma'am, no? Bisan pobre ni. Pero mahal kaya na ako asawa, ma'am. Kay, pero may man ako siyang birahan, ma'am. Ya, kining ako, ma'am. Di lang yun sa pagpangambog ba? Dako, mis piso nga karaan. Mao ba? Lando. Ma'am. Kung magsigi ka ni tiko ko ng cancer ni mo pa. Pwede na kong mahangya ni mo. Ha? Sige, ma'am. Sami, ihangyo ni mo na ako, ma'am. Ha? Pwede hangyoon ko ng imo aron malipay sad ko. Unsa, ma'am? Mao ba dong, gitagaan kag 500 sa imong among babay? Iya ra gihatag, dili huwam? Day? Saon nga naluoy man sana ko, day, kay gameram kay kong sobra. Hala, kabuutan ko sa imong among babay. Walang butan kay day. Kanang dong Lando. Magubaya ko naligo dong. Unya na lang ta mga kunbi. Kwarto sa tana. Ang mga bata la itong paunahon o pakaon anang gana mong lechon manok. Sige, day, sige. Sige. Tukar na kong gana, day. Kahubuti mo na. Gisabi. Tana. Kwarto na. Namadaan, dali, day. Kahubutan yung bagong ligo. Naganahan ako ni Mano kay Mike kay kagpupol stilas mo. Diyan mo kayo. Dali. Dali, kayo. Parapon na ta. Ako hindi ko ang pastar taray. Kini. Inayon na ako. Sinong lamig. Sige pa. Inayon, paspasan. Kapuya day. Tulo ka raon gid atong nakuha din na. Tanda na, manihapon na ta. Unya balik ta ini ko manatog kaoy na. Sige. Tanda na, Sige, manihapon na ta kay di. mga unsa ta. Tigutom sa ko. Tana day. Ha? Mababay pa rin ka taga ang kwartas kanang asawa sa tag-iyan sa jeep ng driver? Ubay? Ida no? Mura man og nakagusto na nako bay. Mura ba gusto ng pajir-jir na ako ba? Kana si ma'am. Kay si sir mo gud bay kana iyang bana. Tagsara mo jir-jir niya. Kay sige magtikok ng iya. Kung mao na bay. Chuchira na yun. Ha? Apinin mo bay. Mas lami ng jir-jiron mo bay nga lain. Uy! Sumpol sawa! Uy! Sumpol! Para sa kay ato? sawa! Uy, sa ato, pribay. Ikaw, pribay. May kabiti ka? Oy! Hala! Ang adi ka mga bigasas. Inigtakang ni mo. Imo ituon. Iyo kalibang. Kanmo yan. Sumpol ko gisawa bay. Sumpol gid eh. Inigtuon bay. Pao bay. Sugod saon. Day. Ay ayaw sawa. Labi na ko na bukra sa saon. Pero ako bay, mahadlok mo kung mo jir-jir lang yung babae bay. Ay, di lang siguro gusto bay. Di ko gusto makasako sa asawa bay. Bahala na di ay. Kalmaw na. Muadto ko sa imong amo ha. Ha? Ma-apply ko pagka-driver. Makajir-jir ang bayana bay. Sabi ay! Ayaw ay! Tanaw lang ka. Soba diya! Ayaw. Pangitag imo diya. Pangitag imo. Hilabti ng ako ah. Mauna birahi din ang bayana. Pero di tikaunan. Baunan niya kaglain na na. Day? Sige na dong, birthday ron sa atong kamanguran ng anak. Pamaray ko kwarta sa amo ni mong babae para makapalit ta og lechon manok o cake ni Inday. Sige day. Akong suwayan og pamarayag si Mama Riza. Suwayan ako. Sige. Adtuan ako ha. Drive na ko. Adtuan ako day, Rosa. Ma'am, imo magugong gipasudi ni sa inyong kwarto ni Sir, ma'am. Ug kanipis sad anay magsulob mo mo nga sinina. Lakra mo kayong tanan mo. Barog mo kayo ma'am. Wow. Imo na tanan ma'am. Bugduwa gud ana ma'am. Lando. Ma'am. Waron din akong bana. Okay, birthday man karon sa imong anak. Hatagan ta kag 3,000 pesos. 3,000? Basta imo kong lipayon rong hikayon na. Hala, gihubo mo gini mong sinina nga nipis, ma'am. Uy, ang amiya na, ma'am. Uy,
Ali sa kamali. Oh, Ali na. ma'am. Sige na lang. Kalamit pa rin mo. Kamutan ka. Lamig rin lang po tayo. Kapinig ka mo. Kini. Kana. Apa. Kana. Pabasa ko. Tukob mo. Hindi akong gusto. Kay mo. Ay, kalami. Ay, kita. Ay, kalami. Ma'am. Kautsin mo ba? Dali mo ba? Mamoy. Lami na kayo. Uy. Ay, sakit. Kalami. Marisa. Marisa, hinahinil. Ay. Sige pa. Puwerte gud. Makaraon gud ang nakuha na mo ni Ma'am Marisa atong higayuna. Ug pagkahuman, gitagan na ko niyag 5,000. Askang lipayan ako. Mga tumang kasama ang kaagi ni Lando, dinhining tulumanon. What's the style? Askalipayan ako style. Ako si Vina, ginaingon, ikaw makagusto sa lalaki nga wag gusto nimo bisan gamay, magpakuha sa paglaom. Kay do naghihigayon nga siya imong maangkon. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Unsa? Unak, naa si Jerry sa silong. Akong gipadayon, uy, mamisita man kuno siya nimo. Pero ma, wag ko'y gusto anak niya. Uy, balikiro kay ng tawahan na. Uy, natinarong man nagpamisita nimo nak. Mga ako na lang pong gipadayon. Pero kung wakay gusto, balibari lang pong tarong. Sige, ma. Ako siyang kinaukon sa silong. Day, Vina. Mona, Jerry. Dito ka mahimo nga sugton kay wag ko'y gusto nimo bisan gamay. Kaya, lamay arman sa Jiro ni Bayanay. Uy. Pero day, mahal ta kayo ka. Mahal kayo ka day. Tinuod na. Sige na taon day, sugta ko. Sugton ko ni mo day. Kaslan di ka, promise. Promise na ako. Pasaylo agad ko. Padili ikaw ang gipaabot ko nga manguyab na ako. Si Dindo. Siyang akong nagustuhan, Jerry. Oh, Vina. Kusmod man lagi kay tugnaw si Jerry nga mibiya nak. Imo tong gibasted. Oo, maoy. Di masad mahitabo nga sugto na ko siya kay nahibaw man ko nga dili tinuod nga nakagusto siya nako. Palikiro kay tong tawhana, uy. Daghan to siya og uyab matud pa sa akong amiga nga si Lorna. Uy, guwapo sa baya unta da. Si Dindo, ma. Siya ang gusto ko nga maoy manguyab nako. Indo. Nak. Lagi bay. Sige mo text deh ay. Bay Jerry. Text, istorya tayo sige text. Musaw nga. Buak masunhon na ni mo. Mo na akong gingon ni mo, dako kay gusto na Bina. Nguyab ko na gabi, busted mo. Ikaw mo nagipaabot niya, nguyab niya. Mo ba? Guwapa sa nasvin na da. Butan sa siya. Butan. Doon na naman ko uyabay oy. Ug isaad ba ko nga kung mamabdos ng akong uyab, siya gid akong pakaslan. Sa ko pa ikaw hospitalan ng buya sa Bina eh. Ha? Lamir pa ka sa Bina ba eh. Kaya stand out. Nanggigil ng kadto. Sugot pa ko ato, anab. Halo-halo kami duha. Ha! Luha-luha. Luha-luha sa mata to. Sugot po ato, tutyal mo ito pa. Bagi ko sugtas ka na han. Sabot siguro nga. Igor na ko sa Tilawan. Maong plano na ko. May arpaglubot pa yun. Nah, mau ganahan sana ko bay. Nagmabay, may naihatbang. Daris dughan dako. Sa lubot ako, duta lagi. Mau lagi nagtuta sa. Mugitik nila ko. Pero unsaon taman bay nga. Mahal man ako ang asawa bay. Pati. Naon, uyab ni boy. Ayaw sa daan na oy. Ara. Lahat kay dughan, murag waysod. Babaeng platong dughan. Pati gina eh. Samo, di ka tubangan na ka. Batiking na tubangan ka na. Sus. Hindi kay mahal man ako be. Pero, sige. Saka no, suwayan ako panguyab si Vina no.
Di lang ako pa'y baon akong uyab. Ikaw ba talawanan? Madlukuyap pa mga mo. Ha? Ay, kadlukad-lukay mo uyap. Ang uyap linas bina. Bay, Kanar mo imo. Sus. Pwede ibunot og lubi. grabe. Igo lagi na sa imo, bay. Sus. Tikangkang na ba yan, ha? Ana na. Ak ng mayo. Mayabis bina. Uyap bina. Bida. Maunay ka ng... Panguyapin na siya. Benito. Panguyapin. Pero bay, ambot lang. Basa, sige, testingan ka lang, bay. Testingan ang panguyab no. Panguyapin lagi na. Panguyapin niya. Kanay mo ha. Mo itok-tok sa ilang bulta. Dako lagi kayo gusto niyo. Basta pa Muslim kay Giyon na rin. Pero bay, maluoy ko bay nga magunahon na oy. Luoy mo kag bayo to yun. Maluoy ko ba nga ako siyang mahilabtan unya, di na ko siya pangsawon. Siguro ra bagyud ko nga makuyapan siya nga maigo sa kuwa bay. Sige dahil sige una na. Sige ko balik-balik ka na. Panguyabi! Panguyabi bay! Panguyabi! Sige na yun! Umuyab ka ni Vina? O bayot? Uy, friend man gid mo anang Bina. Ingna sabi nga mamisita ko niya karong gabi. Wala, uy. Abi mo din doon, no? Isulti ba ya si Devina na ako? Nga dako ko na siya gusto ni mo. O kung mao na, sige na, sulti siya bayot. Ingna siya nga manguyab ko niya. Mamisita ko niya karong gabi. Sige dong din do. Pero time pa. Oh, nga naman na? Wala dako ra ba kayong imo, eh? Katilaw na baya ko anang imo. Mao nga, wala ko mausap, ay. Bingat akong baba. Ako sampot yan ni mo, ay hatid magisi. Ay, makadungog si... Kung ano na... Si Bina makadungog. Sige na. Ingnas Bina, ha? Nga mamisita ko niya karong gabi. Sige na, bayot. Tinuod ka, Dungkoy. Amisita na ko sa dindo karong gabi. Ay, wala kita, ay. Usa ayaw, gid palabya mo kayong day. Sugta siyo. Oh, di ba nga, mo may sulti mo nga, dako ka o gusto niya? Oo, bayot. Dako ko gusto na niya. O kung mamisita o niya, manguyab siya na ako, ay ako gudin siyang sugtun. Uy. Ay, mo, alay, higayon na ni mo, day. Mamisita ra ba siya ni mo karong gabi, eh? Sige, day, sugta na yun, day siya, day. Sugta na siya, day. Lagi bayot. Sugtun gid ako siya. Ay, buwang tingali sila siyang uyab kay manguyaban siya na ako. Pero, day, wala pa si Dan, ang tanong kandaan, day, ha? Nga? Ang dama-daan ng imong kaugalingon. Nga naman. Kuan, katilaw ra ba ko anang iya haday? Sagit-sagit ko day, uy. Sakit yung ko day. Unsa ka kag ikaw na no? Day, kita ka day. Kita ka ni kung baba day, na, Oo, kita. Nidako lagi ng baba ni Mayo. Kamay kayo ni sa una, kaku ka na kayo. Siya mo nakaingon ini, siya mo nakapadakwa. Ang tamang imong kaugalingon day, ha? Bayot. Salamat day, ha? Nga imo day kong gisugot. Kana tungod kay dugay naman sa ko nga may pagtan-aw ni mo dindo, pero basig imo na kong binuangan, ha. May uyab-baya ka, may akong nahibawan. Ha? Uy, buwag naman misa kong uyab day. Ug ikaw niya akong uyab karon. Ug ugma magdita, ha? Manuri ta ugma, Devina. Asa man ko nimo dat, Asa, dong dindo? Kalmi. Kanindot ani tayo kahubag. Kalmi, ay. Hagkan ko. Sekali lagi kebelakang. Pero na, buong ka. Dako. Kikiri. Dako ka na taas pa yun. Kung ano, tilap na lang, di. Usa, ayun lang ako, inayon na. Ha? Mia, ipon ko na, ha? Inayon na ako, Mia. Agay. Agay. Mana. Gamay pa mo. Ay, uy. Agay. Lang, apit na. Agay. Okay. Ay. Grabe gid kasakit. Pero wa ko magmahay. Ako gyud ang iyang gipakaslan. Naangkon gid ako ang lalaki nga akong gihigugma. Ko iyang gipakaslan, uy. Mga katumang kasama ang kaagi ni Vina, dinhining tulumanon. What's the style? Ako gyud ang iyang gipakaslan style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Kaloy. Ginaingon, dili gid matag-an ang swerte sa tao. Nga ikaw usa ka boy sa dato nga magtiayon,
makatilaw day kag kalami o kahumot sa iyang amo nga babae. O kini ang hitabo sa kong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Oy, mao ba? Imong adtuon tong bay nga imong nakita gahapon nga dunay nakabutang nga wanted katabang? Nay, kung dawaton ko og katabang, akan na say akong sudlan, nay. Ay, hala, sige, ikaw, good. Di naman ka mag-drive og sikad. Kapoy nag-drive sikad na yun, eh. Pahuway sa ako. Sige, alis ako, nay. Atundon ako ang maong bay, nay. Alis ako. Musud ka pagkakatabang? Ala, babae ra pag yun ang gusto unta sa kong bana nga mahimong katabang da. Kung nalay dawata, mambi, gusto ko nga makatrabaho, ma'am. Kapoy na kong drive og sikad, eh. Kabagal siya nga tubangan, pero kayong dako. Sige na taon, ma'am. Dawatan ako. Oh, bueno. Ali sa sood. Sood dere. Paabuto na ito nga mahuman og shower ang akong bana. Nakauyon ko nimo. Bus sa akong inon akong bana nga dawaton ka. Kung dawaton ka na ko, dili ka kakawatan. Basig kawatan ka. O di ba, manlulugos ka. Guwapa ra ba rin akong sawan. Di taong ko kawatan, sir, eh. Huwag labaw ng dili ko manglulugos. Hadlok taong ko nga mapriso, sir. Labaw sa tanan, hadlok ko nga makasa sa itong Ginoo, sir. Kini noong tawhana dong, kung maon ni ang mulugos nako, buak yung ani sa akong pistola. Ug sa pa, gamay masiling tao. Dili ni kaya ruyanog lugos nako, eh. Dawata na lang ni siya dong. Kaya na kay ko ani niya dong. Sige, dawat ka na. O gusto ko nga mo stayin ka lang din niya. Naibakante din nga kwarto, anak ka din mo kupar. Sige, kuhaan ka na mo bisti. O balik ka rin dayon, o makasugod ka na. Tabang ning akong bahay. Ay, salamat kay nakadawat ka na gyud sa una mong sweldo, nak. 8,000 ang imong buwan. Nakoy. Mulang, nay. Nay, diha rin nimong 2,000, oh. Ug mato na ko sa ilang gaumiyo. Makikinom ko niya, nay. Bisig gamay lang, bud. Ay, nahala, sige. Pero ay lang pagdugay dito, ha. Mubalik para baka dito sa bahay si mong amo. Ugma ba ko mabalik, nay? Ni okay man akong amo nga babae. Kining, nay. Ang ako bang amo nga babae ba? Magsige magtanaw sa akong atubangan. Ugdo, masad gondong purebo yan. Kana yung imo dong, kung mo na makaigo, lapos yun. Tablar yung mga naksiyana. Ay, ibug sa kuanan niya, nay. Pero, di na ko magsige o pasabot nga ibug ko niya, oy. Susinaw, ba kayong pistola ni sir? Bay. Ibo kay mo ang baam ng amo ni mong babay. Yang mo si tutok si Muha. Taman. Wala bay. Tanaw ko ng mamiri. Yung magsige magtutok sa kuha. Unya ako ra babay. Ibog sa kunya, oy. Lami kay si mamo, oy. Kamao na bay. Birahin na bay. Nya bijuhi gibisan na ako. Binuang na bay. Arab ako noon naon na ng mga dato bay. Mut kayo. Di lang ko ay. Magpusilan ko og dili oras. Supa ko gikay kamangon na. Aw, kung ako'y iyang kamangon, turja ko mga ako siya. Ana! Ako nagigikamang god, di ba? Undangan ng imong pagkakatabang oy kaloy na unsa. Bay man ng trabaho, may maas maayo gud nga babay ang mutrabaho ana. Ay, okay naman ko ining pagka-boy tiya. 8,000 gud ang akong buwan. Mao ba? Okay ra sa oy. Nya. Unsa man? Okay ka nga manghuam ko dag usa ka libo nimo be. Muray gidang. Nagtiyaw. Ay, kaya kong di mo hatag. Salamat dong. Ay, kining dong. Ang gwapa ka ng amo mong babae. Pagkid pagsunod sa gibuhat sa pag-umangkon sa kong bana, ha? Buhay gyapon siya og magtiayon nga dato. Unya, nasakpan sila sa ilang amo ba ang lalaki nga surjak siyang asawa nga dato. Usel sa amo niyang laki. Iya. Mao ba? Ha? Ibugas imong amo nga babae. Unya siya sa sige tutok sa imong atubangan. Lagi tiya.
Ako'y kakuya o magkatudyak mo ng imong amo. Tudyak magkang labas, ana. Pero amping lang nga dili mo masakpan sa imong amo nga lalaki, ha? Amping lang kita nga dili mo masakpan, dong kaloy. Mao ba, Sir Paulo? Mao na, Kaloy. Ayaw lang yung saba ni mami mo, ha? Nga may kabit ko. Saba, gani ka pusilong tagiw ka. Oh, Sir, di ko magsabo eh. Pero, Sir, ano nangabit man ka nga gwapo man si Mami Rick? Ngita ko og gamay ay, Kaloy. Dastilan si mami mo, dako na kang iya eh. Mura lang og ipanutpik ning ako. Gamay din ang imo, Sir? Oo eh, gamay ning ako. Mao nga nangita pud ko og gamay. Og happy ko ron. Kakita na ko gamay babae. Babae nga gamay iya. Lami ay. Sige. Oy, basta mo na to ha. Sir. Ay, naging saba ni ma'am niyo ha. Nakita ka na ko pistola? Sir. Uy, lo si Ma'am Mary. May gawas na sa banyo ka nag-shower. Hangi aganing ma'am. Musuod ka sa kwarto, be. Maning magkinamot ko. Sas, hangi aganing Ma'am Mary, Tapos kiga na sa ako, magdali ko. Magkinamot ko susa ang kwarto. Mary. Mami mo, man. Ma'am. Ikaw ning misuot sa akong kwarto. Ma'am, Ayun na lagtabulis imong kamutang imuha, Kaloy. Kay na yun, may kimaw gihapon ang Ma'am. Daan pagyud ko nga dako ug taas kay ng imo. Kana ang gusto kong tilawan. Ma'am. Ali, be. Ay, ako sa imo. Be. Wow. Kini ang gusto ko nga kanon. Pabayaan nga i-imagine, ma'am. Ibog ni mo. Ali, be. Ang higdanas ka, Trey. Dalidayon kay ako'y mudra ni mo. Dalidayon, Kaloy. Mura ka. Kalamian eh. Kaloy. May nahitabo gyud namo ni Ma'am Mary. Lami agyong ma'am O karon, daghan ako og kwarta. Kay pirmi man ko katagan ni ma'am og kwarta. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako sa Nympha, ginaingon, tuwait ang mga anak nga nakaginikanan og buutan. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Mani ba itong ginom? Saan mo? Ha? Muling nyo! Ikaw na sa palit og bero. Uma naman me. Bida sang ng istorya ako. Imuon. Pwede mo tili. Duwala mo tili. Hindi mo tili. Sa mga gadera. Hindi. Pail mo na. Pail. Ikaw na say palit og beer? Manaman minoy. Pariha mo mong istorya mga hubog. Bida sa nila. Imo na sa. Kamoy hubog. Ay, saguro imo na sa. Sige lang kami palit ni Bay Timo. Ay lang nagibunda kang pangan. Labihan sa dito. Ay, sos. Timoy. O say Timoy. Timoy ka, ha? Ayaw lagi bundak lagi. Ay lagi bundak. Timoy. Ay, Timoy. Stilan. Sige po ninyo kayo. Ganahan mo yung kuminom. Sige na. Ay, uli na lang na yan. Ay, uli. Gusto buminom. Balik o, Beroy. Nympha, apasa tong amahan ni mustindahan ni Irene, be. Kay hubog na to nga kung nagian ganina, ada. Di ko na, oy. Masuko na po na. Basta pason siya nga hubog siya. Apasa. Ingna nga ako'y nagsugo. Sige na. Kiniso ko yung pason ko, ha? Si Lula Guada. Ay, nasgwada nito! No, katong lula mo kumadlong niya. Pila pag guada ang sugol mo kumadlong. Ito! Sultinos guada! Waday sa mahadlok nako.
Ako'y apas niya. Na, pasag din na lang tos papa, uy. Mo sa mo tugara ng imong amahan. Ha, wade sa mahadlok na ko, ha? Karon ka lang. Do, Ay, uli na. ay, giapas na ka, oh. Papauliol na kulog ka. Ay, haman tayo mga tiguangan nito. Pauliol na ka, do. Dilaigo mo ilo lagi, ha? Sige sa mga wapas na ako kumadlong nila. Mao ba? Storya. Nagpuspusan ka ning dana kong bakos, di gihapon ka mahadlok? Di! Isag ni Gwata? Bisag kita ba? Supila pa kagwada laharang mo apas na ko din kumadlok. Di ko puli dito! Ay, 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 ay! Ay, ay! Ay, ay! Ay, ay! Ay, ay! Ay, gato lang akong bakos, ha? Out man ka! Pauli sa ato! Ikaw din eh, Mama Gwada. Unyag ako, ha? Wa man ka hadlok! Hadlok ba? Hadlok ko, Arminda. Ako kang nahangod. Uli na ko ba? Uli na ko ba? Giapas kong Mama Gwada. Mga friends, uli sa ko nila, mga friends. Sige. Tabitiwas na eh. Vida hadlok yung ganing mama na ko. Uy, mo, love you, man. Ako ni pinangga si Mama Gwada. Tapos pinangga niya, daw, Roy! Higop anang init nga sabaw pa. Si Lola Gwada ang nagluto, ana. Gagaan mo ka, una pa. Unsay imong ganahan ng bakos? Sabi na panaksan, padool na rin pa na ako. Higop ko ng sabaw. Ha? Sige yung inom do. Ganahan kang muapas menterios imong asawa. Sige! Inom! Ayaw yung undang! Naya daos! Papa, Nabitaw gabi, imong pugong giapas. Ayaw inom vino. Unsa may akong imnon taon, maha? Marka demonyo aron diretso. Mama, sa lang binuha, marka demonyo. Sapa ka dyan. Kita gala. Kita! Muingon ba di akong wa ko mahibaw? Oy, di ko gusto nga sa'yo kag mubiyas imong anak do. Kisa may mo ati man ni Nympha. Di ka maluoy ni Nympha, ha? Wa na'y mama. Unya, wa na sad siya'y papa. Lola. Samtang buhi pa ko. Samtang makaya pa na ko nga muatiman ninyong duha. Buhaton ko ka na. Buhion lang ko sa Ginoo unta og hatagan pa ko niyag maayong lawas. Papasalamaton gud kaayo ko niya. Mama Gwada, sentimentalista naman kay ka mo, eh. Wala ganit si Mga Santa, mag-una ng mga drama diha, ma. Kung kuhaon ako sa Ginoo, ayaw in taon pasagting akong apodo, ha? Panggaasinim pa do, in taon do. Kadiot! Kadiot, oy, naglilima ka! Unsa man ka, oy? Sa ituyo! Pel! Sa ituyo mo! Sigaw na mata mo pa, eh! Ha? Luy! Luyundo! Sinangguan na disgrasya! Ay! Na-disgrasya! Del? Sinangguan na! Tadas magkanong tinwheeler! Usa! Na si Lola. Ito ni Lola Pawando. Ay, nagkaisip diya sa mama. Na. Samtang buhi pa ko. Samtang makaya pa na ko nga muatiman ninyong duha. Buhaton ko ka na. Buhion lang ko sa Ginoo unta og hatagan ko niyag maayong lawas. Pasalamaton kaayo ko niya. Vida, suod pag yung kung utok ng storya, ma'am. Ada. Pero meron hinay kay si Sulti ato siya. Karong paspas mag-i Sulti. Dayos yung pa na maguda. Ngayon yun, sinimpa! Basta bayran yung dako. Bila! Bila, nay! Mo, oy. Ay. Rail, pila man. Bila lagi, pila. Rail, pila lagi. Pila kaya naman. 20,000. Moy, pe. Moy. 30,000. Ngayon do. Otro gamay. Tiboy, gamay.
Kudukuha sa doy. Pabida. Dato ko mo, Timoy. Usaw ka, Timoy. 20 mil na may akong makaya, noy? Pila man yun na yan do ha. Pila ilas nga presyo ni Nympha. Si Wiwin Mil. Ha? Nympha. Nanong gigakus ka naman, Timothy? Kahumot. Eksaba ilag. Usa na, Kay Timothy. ako na ka. Usa imo na ko? Oo, ako na ka. Kipairanti ka og 50 mil. Tuan na hinoy undo. Unsa? Oo, dali. Uy! Time pa, uy! Unsa gud ni? O sige, bayran ako 50 mil ni. Uli, Ipapaundo. Ako na ka. Mana din nimpa. Buso. Langkad lang dere. Nanti de. Ano Langkad gud lang, ka? langkad. Gibaligya ko ni mo. Mura kong duhaan. Kamo ya! Langkad yan. Langkad. Ikaw busok ka, ha? Huwag ka ron! Puti na nagyan mo, Timoy! Usa, gibayran ni Timoy si Nympha og 50 mil? Muna, Uncle. Ganahan yun ta ko ni Nympha. Yamata. Ay padak, Rael. Aron maimo si Nympha. Unya, pa may kwarta, Uncle. Ay pagka... Ako'y bahala. Ako'y muhatag nimo. Himo ang 100,000. Kuha ko na ni Rael. Tungod kay gusto ko nga maako si Nympha na yundo. Eh? Ayan. Ayan mo, Simpa. Ako ibalik ang Timothy ang si Wiwin Mil nga akong nakuha nga ito niya. Akong kuha ang sinimpa nga ito niya. Dili ko musugot. Ikaw ba? Hoy, Timoy. Dili ko musugot. Bahala niya. Hindi ka, Timoy. Ito nga alam niyo akong anak. Oh. Paundo. O pagka-jirjira ni Timothy Nympha? Aron mo to o ka ha, Rael. Alay, dungan ta. Dungan ta jirjir niya. Gabaan pa unta mong duha. Uy, kung doon na may gabaan ka ng imong amahan. Ako'y una ni Nympha, Timothy. Dungan ta. Tunga gutag 50 mil gud. Dungan tag jirjir sa anak ni Noy Undo. Magubo na ka. Ubo na sa diha, Rael. Sige. Dungan ta. Uy! Rael! Imo nung tanan? Ako? Nga naman, Timothy? Mabayot mo ko anang buhi ni mo ay. Ako na lang gabi. Unya, imo na si Nympha. Saan kayo? Ya, ako ba magkukalit ka nakakita sa imong buhi. Oy, Rael, oy. Labag na. Dako, la, oy. Murag kabayo sa dulho. Jomon tala, ay. Kaluod ni mo. Nagpagamit kag sama ni mong lalaki. Okay naman. Oo, may mawa na ko. Ang importante, nga ako na Nympha. Kay love ti ka tugay na. Bisag unsaon pa ni mo, Rael. Dili ko mahigugman ni mo. Dili tinod ang imong gugman ako kay gibayran ni mo. Ala nag-unsay imong isulti. Basta kay ako na Nympha. Og love ta ka. Nympha. Tagpawang imong kaugalingon. Kay human ini. Dili ka na makakita nako, Rael. Bawsat, uy. Uy, lami ining mansahon ka, uy. Baws. Baws po din pa. Unsaon ta kay pagpaus? Kung unsay akong gibuhat ni mo, musay buhatan ako. Diba? Mo ba? Sige. Ay, dahil mo Nympha. Makat ka sa pigong lag. Nagkataon ako sa paghigugman ni Rael, pero gugmang binayran. Huwag ito magkasama ang kaagi ni Nympha, dinhining tulumanon. What's the Style?
Gugmang binayran style. Ako si Ronel. Ginaingon, dili dayon mag-judge sa usa ka libro. Basaha una ang pahina niini aron masayran ang unsay unod niini. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Baylander. Kinsa nang bayana eh? Kana ba? Ang butoy. Karo ba kung kitaan na niya din sa atong dapit? Mo ba? Gupahan niya sa? Gupang talikod mo na. Ikupahan ka? Sumungkoy. Uy, gupahan ko niya bisag nagtalikod na siya. Unsa na ka kung magkatubang na siya nato? Ha? Uy, niya tubang na bay. Tubang na. Oh, tanawa. Tanawa Baylander. Tanawa. Wow. Oh. Sakto ka ba, Ronel? Kuha pa kasi oh. Kuha pa sa. Dali, atong duulo na. Atong ila-ilahon. Sige. Ako si Grace. Kamo? Ako si Lander Grace. Ikaw ko po. Arang-arang gwapo. Ako si Ronel. Ay, ala no, nagkaribal mong Lander sa pagpanguyab ng babae nga bagong puyo sa atong dapit, doron. Maulay itiyo? Binabist man, way na lang ninyo. Maugid na tiyo. Unsa? Gibasted ko ni mo, Grace? Sorry ka, Lander, ha? Ano naman? Dili man ikaw ko nagustuhan. Si Ronel man. Thank you kay Grace ha. Ako imong gipili ug uyab na ta. Nalipay ka, Ronel? Oo, lipay kay ko. Ako gigisugot nimo ug dili si Lander. Mao ding naglikay-likay na ko, Ronel. Kay may uyab na day siya. Kaya nga no di ay, Amalia? Nagkagusto di kang Ronel? Lander, mga bata pa ta. Nahigugman ako ni Ronel. Unya, unsaon man na nimo nga may uyaw naman ang atong kababata. Di pa bitaw na sila minyo. Mailog pa na ako si Ronel. Hala, no? Ilogo nimo? Nga naman, di pwede. Unyaan sa man, lami si Grace. Ha? Unsay imong ipasabot ana, Amalia? Nakatilaw na ba kasi mong uyab? Grabe ha. Tilawan dayon? Oo. Oy, ikaw, Amalia ba? Kung may uyab ka na, magpatilaw sa dainde ka, ha? Depende. Unsay depende? Kung ikaw nga akong mauyab, makatilaw gidayon ka na ako, Ronel. Hi, Grace. Hello, Lander. Pwede ko mamisita nimo? Unsa? Ay, kabalaka. Mamisita ko nimo isip usa ka amigo. Dili ka magselos, Ronel. Ay, dili tingali. Uy, Unyag magselos? ay dili lagi promise. Ug kung magsilos man, ako ray mahibaw nga mupasabot ni Bayronel. Ayaw na lang siguro, Lander. Di ko gustog samok. Samang taong ko, igor mo itong mga unog tuslo buwa, good? Yung kapatsin niyo ba? Nahala mo, magkaha. Sige, ato alam ko sa amo. Human na itong kaunog tuslo buwa, mag-inom na ta, ha? Nga ka man din eh. Maudi ay. Unsay mao di, Amalia? Ha? Nasa lang bahay karon sa Lander. Kita ka? Kita kayo. Maugi akong paagi nga milili sa bintana si Lander. Nagbitbit ka nito botilya sa beer. Mao ba? Sorry ha, Lander ha. Dili ko mainom og beer. We, kani Obino. Aka na hinaon. Pero di lang ko magpalabi kay mamuwa lagi akong panit. Allergy ko. Pero ang allergy madaragi nagtumar og tambal. Sige. Bino ang imna Grace, kay mag-beer lang ko. Dili na ko, Lander. Di na ko. Puni lagay ko sa kabasong Bino Grace. Last na lang. Dili na lagi ko. Nalipong ako. Awa kong panit. Nagsugod lang kapuwa. Awa doon ay gamay pantal-pantal na ako. Last na lang lagi ning usa ka baso Grace. Di na lagi ko, Lander. Tunga lang sa baso Grace. Sige na. Tunga lang sa baso. Sige, last. Last na lang tunga sa basahalan, be. Makuha tagid karong papayahanak. Mingaw mo silang Grace.
Ni pauli na siguro si Lander. Manuktok lang ko. Mayo! Say, Uy, si Lander, please. Nagturjak! Mga traidor! Hi, Bay Ronel! Hi, si mata! Traidor kay kang dako da! Ha? Ngano ka? Traidor ka! Dito ka gahapon sa Gris og nakabati gid ko sa inyong mga ago! Aw! Sorry kay Bay ha? Sorry! Saon? Humok mag-ilong ang imong uyab! Ay, ta! Di ka lagi! Humok de ha? Sakit na! Sakit yun! Lami bay, ha? Lami inyong gibuhat ni Grace, ha? Ay, porang lami Bay Ronel! Uy! Pero di na ko muusab. Giluod ko ni Grace! Usa? Nagkainom ko, Ronel. Mang nadakos. Gusto na! Di man di ka kasaligan eh! Natinta lang ko, Ronel. Tintal! Huh. Hoy, Grace. Gusto ko mutilaw sa kalami nga giingon ni Lander. Ronel. Patilaw ako sa imong kalami, ha? Ha? Patilaw. Dali, dirita. Dapat ang lukos mo. Lugos ni. Dali, higda. Maudin yung gilamian ni mo si Lander, ha? Kini. Isod na. Nagiganahan ka, ha? Ako nung ipasuda. Dali, isod na. Di ako. Ayaw siya ipagkikilo ka. Ayaw. Ginabangan naman na. Kabit lang. Iwani magsimuin. Lain nagbaho, eh. Lain na ba? Bawa dyan, ay! Nilaga pa dayo, tana. Sinaganahan ko. Lai ko. Ana? Ikaw ang gede ka des, ha? Unso ha? Mo nga na ito, eh. Lain nagbahong dress, eh. Mo ba? Sos, unyado, unsa man? Ako kapugong di, eh. Grabing sukar ako sa tubangan ni Grace, eh. Bay Ronel! Lander, Kumusta? Lami! Bangga! Oh, dito mo ipasabot niya. Yan nila kamusab kay giluod ka. Nya, maog yun? Sus, bay. Lain nagbawas taler ni Grace, bay. Ako na diha. Bago nang ingon ninyo, do not judge the book by its covered court, ha? Ako na diha. Abi kay gwapa si Grace. Nindo siya para ninyo. Unsa na? Gibuwa dito, ha? Mo nang baho! Tanggap na mo, ha? Pwerteng tagama! Sukad nga nakatilaw ko sa kabaho sa taler ni Grace. Wa nagi ko musuway og jirje sa lang babae, oy. Ambot ba? Murag mahinumdum ako sa kabaho sa taler ni Grace. Mga kasama ang kaagi ni Ronel, dinhinin tulumanon. At sa style, bahaw taler style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Philip. Inaingon, bahala nagsikanhan. Basta siya ang tanan alang ako. Mao kining nitabo sa akong kinabuhi nga di gid na ko mahimong mahikalimtan. Excited ako sa atong barkada bonding party, lay. Maayo kay dia, Philip. Kay excited ka. Ha? Ikaw di, wa di ka ma-excited ay. Uy, nga naman. Wa man akong BFF. Si Farah. Oh, nga naman digwa si Farah day. Dagan man sa dang mutambong. Lahi gid og naa si Farah, Philip. Kay gimingon ako sa akong BFF. Mao ba? Sige lang, sagdi lang. Mangita kong pagi nga makaatin si Farah. Ako'y bahala. Sorry, Philip. Digit ko magkatambong sa barkada banding party nato. Sorry, cute. Uy, nga naman, Far. Ako matayan si ate nako kay basig unsay ang buhaton. Ha? Uy, kinaunsam na yung mga ate Farah. Da, nagbuwag sila ang iyang pamanhonon. Uy. Miatam og hikog si ate. May nalanggani kay among nabantayan. Ba? Mauliki, uy. Sorry yun kay ninyo, ha. Ganahan unta ko pero di yun mahimo nga akong buwagan si ate. Oh, sige lang, Farah. Nakasabot man ko ba?
Ako lang yung sultihan si Lee. Thank you sa imong pagtubag sa akong call, ha? Thank you po sa imong pagtawag ako, Philip. Wa pa man ta makumpleto. Wa pa sila eh. Niya na to rong taod bay Randy. Paim na to si Libay ha. Basta, basta lang good. Atong hubgon ang mga babae, bay pilit. Lay! Nakaduha na ka pagsagpa na uli! Osbi kay makatilaw na ako! Imo kong gihagit. Oh! Gihagit na ka! Bay, ayun na. Ayun to, Bay Slee. Okay, sa mga akong tubayan, ikaw? Ikaw! Ay! Hoy! Sa manok bagot! Ako po ang atong karitaw, oy! Anong pansyan pa ka to? Kinisiyay na buwang! Kinabuwang! Ako may imong gisukmag, Bay Randy! Umaga! Babae mga sila eh! Ikaw kong gisumbag! Man, ha? Bagay ka! Philip, dana. Mapauli na ko. Ihatod na ko. Kato di mali! What? Philip, dali na. Dana pa. No. Sorry gabi ha. Nidaghan akong inom. Ay, wato'y kaso, Lee. May gani kay ikaw na mismo ang nagkigpamauli. Kung wa pa, biyaan talang gid unta ka dito sa party gid. Kalagkot kis Randy. Iyang giguba ang atong banding. Aligri naman unta ta pero naghinubog yun. Hubog man sagod siya gabi igod. Nya ikaw sa hubog sag ka. Huy, nakainom ko pero nahibaw pa ko sa kong gibuhat gabi no. Uy. Thank you dahil sa imong concern ako, Philip ha. Tungod kay di ko gusto nga doon may tabo ni muli. Mao nga giprotektahan gyud kagabi eh. Idaan ang dunay plano si Bay Randy nga huggon niya ang tanang mga babae dito. So? Mao na. Ako mismo iyang gisultihan nga huggon na mo ang mga babae. Di ko makatugot nga iya kang mahilabtan. Unsay imong ipasabot, Philip? Lee, wa man tingali natago nimo nga naigugma ko nimo sukat pa sa bata pa ta, di ba, Lee? Hangtod ay karon ang imong pagbati nako, Philip. Pangitaglain, uy. Ayaw na ako. Sanog ikaw gipitik ning akong kasing-kasing. We, di nga. Sure? Sure. Uy ko na amor pa. Love ti ka, Lee. Philip. Sorry sa natabo na to last week. Bay Philip ha? Nagbasol ko sa kong pagsukmang nimo. O di ka suberan di. Kalimti ang tanan. O tuod. Nihapit lang ko nimo. Pero akong tuyo mo, Osli. Maanto ko sa ila karon. Mamisita ko niya. Bayran di. Okay naman siguro nga manguyab ko nila eh. Baysa? Okay naman. Tinarong ng imo ha. Tinarong, uy. Randy, gabi na. Natug na sila sa mama o si papa. Mahimong mapauli na ka. Randy, buhi ko pa. Ay, yung paglugnot, Lay. Kaya ba kumang ko ba? Nga nakagusto po ka na ako? Hindi ka sa bahay pa. Hindi sa ba? Magkamatagal akong mamagpapan. Pagkasla ako, good. Ay! Kutsilyo! Kutsilyo! Kung magkadugo pinagi ng hait ng kutsilyo. Kadugo ka pinagi sa akong tumpun ng kutsilyo. Ha? Unsay? Good evening, Lee. Gusto ko nga magsulti ta. Lam ng gabi, Philip. Uy, nakainom ka? Gamay lang. I love you. Love ko karon. Uli na sa inyo ka, katulad dito sa inyo. Lee, please, love ti ka. Please, love me. Sulti, gugugun nga love sag ko ni muli. Love ti ka, Philip. Love ti ka. Sige na, ulit na. Taan ba yun ko? Sige na. Uy. Lee. Maayo nga ni sa kukwarto. Hindi ka masama nilang papa o mama lang. Dali na nasuta.
may nakauna na din mo. Unsay? Kinsa man? Si... Si Randy. Oh. Daan pa ko. Pero, anong nagpahilabot man kang Randy? Katong namisita siya nako. Kalit ko niyang giromansa. Dili unta ko pero may dasyan kong siliyog na hadlo ko. Nahadlo ka o giganahan ka? Yan ang pagkasagpa... Kusgasay. Pag-ilis na, paulit na sa inyo. Pinakog-tarong kang pagkababae. Mandi ay. Na-discourage gimuli. Kalit lag kawagtang akong love nga gibati niya. Mga katumang kasama ang kaagi ni Philip dinhining tulumanon. Watch the style! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Marvin. Ginaingon ang abana, ayaw mo sige reklamo nga inyong asawa nga yaw-yawan kayo. Kaysa sugod pa lang kay baw na mo nga dili siya amang. Mao kining netabo sa akong kinabuhi nga di na kumay mong mahikalimtan. Pila nagkakabuhan nga wala mo yatag-hatag sa abang ha? Ni akong bay? Mao bang layas na mo din eh? Marvin, Agkan siya akong negosyo ni Media! Mangita na po taglaing kabayaan. Oh, gipalayas ang tas tagiyas bay? Di manglayas ta? Mga baganggang! Ay. Layas! May mga abang! Ay. Supaasan ng tigwang ay. Okay ra mo din Okay ra minoy. Kaning kwarto ha, alang rejud ni sa magtiayon. Amo ning abangan oy. Nala, sige. Arlen! Jo! Buabang sa kwarto. Pelimpiyay ni Ugma, ha? Ocho! Oh, kasiksi niya. Nindot kay panunpot ay. Di lang maayo gitsura. Kada gabi rin duty sa mga asawa? Oh, kuan. Chief guard siya. Si Joey sa usa ka jewelry store. Nya, ikaw, unsa man ka? Doon na kay trabaho, Arlene? Ha? Buwa taon. Uy. Ako rin gipabantay ni Tiyo sa mga kwarto nga gipaabangan. Ah, may mo muabang ko ni Molin. Unsa? Ako imong abangan? Nayabag man ka, uy. Kung muabang ka nako, dako kag abangan. Mo ba? Bahala nagdako ay. Nagdako basta maako ka. Oh, may sudan lagi ta, Marvin. O bitaw. Gipahatdan tas tagiyay ning kwarto nga atong giabangan kay birthday man kuno sa iyang pagumangkon. Oh, kinsa man? Si Arlene good. Lami gid si Arlene. No? Ang sa'yo magisulti? Kinsa lami? Ah, kuan. Matod ko ba lami magluto si Arlene? Bantay ka na ko, ha? Nabay ako'y service pistol. Pasipabuthon ko nis inyong mga agtang. Mo-duty na ko, Marvin. Sige, Joy. Basig mo-duty pod ka, ha? Ha? Asa mo ko duty? Ni Arlene. Ah, grabe ha. Gabi ha, bitaw. Ilisan ta niya. Ilisan ta ka nga. Kapatig na nga itong Arlene. Batik bitaw. Unya, be, gwapa man iyang taler. Saba niya, Joy. Katawa lang. Sige, lakolay. Basig malita ka. Gusto kag sabaw, Arlene? Unta, Marvs. Oh, magluto ko. Sure ka? Kanang sabaw nga, tinaw. Manay akong gusto, Vin. Ah, sabaw nga tinaw. Oh, maglinatan ko. Daoy. Di kag linatan, Arlene? Ganahan man, pero kanang ako imong latan. Ah, nakasabot na ko. Kasabot na yun kasi kay palikero mang kagpon. Uy, palakiro. Di ba ya? Bitaw, joke na tong ako, Marvs, ha? Pero ako, wa man ko mag-joke. Paigo, punti ka sa akong sabaw, Arlene. Miss Aman? Ikaw, ano sa man, ha? Nahan ko, now na. Now na? Oh, sige na. Giduaw talang kanini pa, kagikan ko sa duty. Okay na ako. May tambal pa ka pa? Napa man? Ayaw sige skip-skip sa pagtumar sa tambal, ha? Maintenance na ba yun ni mo? Ay, wala kayo. Nung sa mga kaway. Ano ka? Kalit mo kung gikulpaan pa. Unsa?
kalit kang gikulbaan, papauli na lang. Doon lang yung balik din yung dadas Marvin, kay lutuan tamong manok Bisaya. Kalami, good anak pa. Sige pa, konsultihan si Marvin, anak. Sige pa, di na lang ko magdugay, adto na ko. Bye, amping din niya. Salamat, Choy. Amping pong mo si Marvin, ha? Sige pa, salamat. Ay, magabala pa lang ko. Ali ko nga maulit. Dali, Arlene, uy. Sige. Uy. Arlene. Niyara si Joy. Aray! Sibat na din. Sibat na. Atus luyo agi. Pagdali. Pagdali. Oo, sige. Usbenta ka. Kunti mo Pagdali na. Dali na dito. Taka. Kabantay sa oras na. Si Joy. Haya-haya sa kumbana, Nagbilangkad man dihang naglingkod sa sofa. May lingaw, Joy. Ganina ra pag kung nagpaabot nimo. Hitom na ko. Nakaluto na ka. Hala. Wa pa ko kalungag ug kanon. Ano man? Nagpaday lang ka diha niya. Wa ka maglungag. Saan naman yung taong ka, Marvin? Uy, kung pagkikas trabaho, ako pa magluto di ay. Nagyaw-yaw magluto na ko siguro. Saan man ka din eh? Nagkuan. Ha? Saan nagkuan? Kining ba? Nasuko ang asawa ni Marvin. Nag-away sila. Antay ka lang din ako. Babae. Babala! Babae. Kita ka diri. Babala! Pusilon tagi mo duha ha! Pusilon tagi! Kining service pistol ako! Ako ka na hatod sa ila, no? Tay pa, kung ako hatdan. Babala! Ulo, ay, lain na niya sabot ni Joy. Hindi nila akong maghatod din ng sudan sa ilang Marvin. Ay, mapusilan niya ako. Salamat ang inyong abang, Joy. Imo pa mangyong gihatod. Si Arlene na lang unta to na ako pa doon dito sa inyo. Ay, ako na lang gihatod, Noy. Sige. Salamat ini, ha? Nas Arlene, Noy? Naman, Joy. Kung man may tuyo ka niya, ha? Unta, Noy. Kadiyot, ha? Arlene! Ay! Joy! Ni alangin ka! Ni ako, Arlene. Gihatod ko ning imong tsinelas. Ay, hala! Ganong naman mo ang iyang chinilas, Joy? Nahibilin mo sa mo, Anoy? Unsa? Dawata, Arlene. Sa sunod, ayaw na patakag bilin bisan unsas imong mga gamit, ha? Sige, duty na ko. Uy, Arlene? Anong nabilin mo na imong chinilas sa ilang, Joy? Marvin? Nahibilin lang. Gawin niya ng paspas mga kay kong nikiyod na. Uy, aninay na, Habit na mo, buti. Habit ha. Paspasan ko rin. Ay, kapag sa di ay. Di mata ka feeling ng lami. Kit man noon, dali-dali ang paspas. Ako nga, nagsaba niya. Habit na. Habit na. Ay, nanok to. si Joy. Gawas na din, pagdali. Gawas na. Nata? Ay, napungutan na niya. Ayan, sige tagdali, uy. Pagdali to. Sigpat na sa ko, uy, ni. Nahala. Skambuha nga. Ano ka, uy? Joy. Singot ko di mo. Bisingot ka. Nag-exercise ko. Nag-zumba ko. Si Zumba. Zumba? Zumba. Awabi. Joy. Ha? Kagisa ni Marvin? Wala. Kagisa ni... Bilin. Kung kinsa ni pa... Imo! Di niya... Ako! Kung mga itong listeners, ito ang What's the Style Part 8 o gusto na ko pagpasalamat ang ga-comment sa kuha. Salamat yun kayo sa iyong pag-comment o maghinahinan sa tag-upload mga listeners para sa sunod na itong drama. Kung akong i-shout out dahil tanang ga-comment sa tuwa, shout out na po si Barbie Casdi, si Ma'am Del 79, shout out po na po si Lito Sarong diya sa Bohol, shout out mo diya Sir Lito Sarong. Shout out po na ko si Albert Ocular, bago na itong komentor, shout out mo da Sir Albert, o si Excel Candy, si Ma'am Lindsay Arnel, si Sir Luel Balandra, shout out po na ko si Sir Dodge Vasquez, o si John Plastico, shout out mo da, o labi na sa imong tito. O mga itong listeners, tanong ga comment sa tuwag, atong gi-shout out, o gi-appeal na ito sa pagbasa karon sa atong part 8. O usbunak listeners, salamat jud kayo sa iyong tanunay nga pagsuporta o paminaw sa atong mga drama. Salamat jud kayo sa iyong tanan.